Usa ka maayo og puno sa paglaom mga adlaw kanatong tanan mga higala ug mga kaigsuonan. Kumusta kamo nining adlaw? Ako nagapanginaot nga anaa kamo sa may nga kahimtang sa inyong mga kinabuhi karon nga samtang nagadawat kita sa panalangin nga gikan sa Ginoo nining adlaw. So unang-una sa tanan ato nga daygon pasalamatan ang Dios sa iyang makanunayon nga paghatag kanatong kahigayunan sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi nga bisan pa man sa ato nga pagkamakasasala labaw sa tanan sa ato nga pagkatawhanon siya nagahatag kanatong mga kahigayunan, gidugtungan niya ang ato nga mga kinabuhi ug sigon kini ug sumala sa iya nga kabubutog katuyuan nganong iya kining ginahatag. So kumusta kamo mga higala ug mga kaigsuonan? Ako usab nga pasalamatan sa pinasahi ang atong mga kaigsuonan nga sa makanunayon nagasuporta nining buluhaton alang sa Ginoo nga pinaagi sa inyo nga pag-share, pinaagi usab sa inyo nga paghatag og comment ug aduna pa tay mga kaigsuonan nga bisan pa man wala nagpadala sila nga mga reactions apan sila sa makanunayon nagasunod niining ato nga ministry. Okay, so sa dili pa ta magsugod mga higala ug mga kaigsuonan, akong hangyoon kamo sa pag-uban kanako pinaagi sa atong paghangyo sa giya sa balan nga espiritu, pinaagi sa usa ka pag-ampo. Among dalangpanan silimbahon ug mahigugmaon nga Dios nga nahikaw sa trono sa kataas-an sa kalangitan, takos ug angayan ikaw nga pagadaygon pagkapasalamatan nining adlaw sa lain na usab nga kahigayunan nga mong gihatag sa matag usa kanamo. Salamat sa mga panalangin, mga mahayong panglawas ug ingon man usab sa kasiguruhan sa among mga kinabuhi nga padayon nimong gidugtungan hangtod pa nining mga orasa. Amahan, magatuon na usab kami sa imong mga pulong nga may kalambigitan kini sa amo nga mga pagtuo. Tabangi kami, ablihi ang among mga hunahunag kasing-kasing nga magmainandamon sa mga pulong nga buot nimong hatod nga ni kanamo. Pasabta kami sa mga butang, mga pulong nga lisod sabton amahan, aron takos kini namo nga madawat nga sayano ug sa ingon ni ana amo kining kinabuhian nga ayon sa imong kabubuton. Panalangin ni ang tanan nga mga katawhan karon nga kanunay nagmadasigon sa pagsuporta sa imong mga buluhaton. Ihatag nato kanila amahan ang pinasahi nga panalangin kadagaya sa grasya ang ilang kinahanglan aron dili usab sila mobatig mga kakulangon silang inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi uban kanimo. Lao man namo nga ikaw magtig-uban samtang kami magatuon sa imong mga pulong. Pasaylo ang tanan ng mga kapakyasan kining tanan among itugyan pinaagi sa imong bugtong anak nga mos Ginoong Hesukristo, among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, so mga higala ug mga kaigsunan sa makausapa, welcome kamo ni ining ato nga higayon sa pagsulti na usab sa pulong sa Dios. Atong pangiskutan karon mga kaigsunan, mahitungod nining pagtuo ug kasuguan. So kaidunay mga pagtulunan karon mga kaigsunan, enough na alang kanila nga nituo ka pero dili na mutuman sa kasuguan. So usa ka paglingla nga ginahatag ngadto sa kaaway kay tungod sa ato nga pagtuo dili na ta mosunod og kasuguan. So dili na to ikalimtan mga higala ug mga kaigsunan nga diin bisan pa man sa ato nga pagtuo kung mahilayo o mahigawas kini sa ato nga mga binuhatan pinaagi sa pagtuman sa kasuguan, mamahimo kita nga way kapuslanan ang ato nga pagtuo. Mamahimo nga patay ang ato nga pagtuo. Kay kung atong tan-awon diha Santiago 2 bersikulo 17, sa ingon usab ni ana ang pagtuo patay kun kini walay binuhatan. So kung kita adunay pagtuo unya dili na ta mobuhat sa pagtuman sa kasuguan mga higala ug mga kaigsuonan, kini nga pagtuo wala gay kapuslanan. Atong nuntan kini sa ato nga mga binuhatan aron kini nga pagtuo magpabilin kini nga buhi diha sa ato nga pagpangalagad sa ato nga Dios. So karon ang pangutana, pinaagi sa pagtuo giwala na ba ang kasuguan? So pinaagi sa ato nga pagtuo
nawala na ba ang kasuguan mga higala o mga kaigsunan? Kung atong tan-awon diha sa Roma 3:33 nga tungod kay aduna na kitay pagtuo, walao na ang kasuguan. Sumatod pa dinhi sa Roma 3:31 nag-ingon mga kaigsunan, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Ang pangutana ni Apostol Pablo, mga higala ug mga kaigsunan, nga gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Matod pa ni Apostol Pablo, wala gayod, hinunoa gipabarog nato ang kasuguan. So pinaagi sa pagtuo mga kaigsunan, ato nga gipalig-on ang kasuguan, pinaagi sa pagsunod ug pagtuman niini. So wala aron mamahimo nga buhi ang ato nga pagtuo, so ato nga tumanon, palig-unon ang ato nga pagtuo pinaagi sa pagsunod sa kasuguan. Unsa may mahimo sa kasuguan aron sa pagpalig-on sa ato nga pagtuo. Galatia 3:24 matud pa dinhi nga busa ang kasuguan nahimong atong magtatagad sa pag-agak ngadto kang Kristo aron kita pagamatarungon pinasikat sa pagtuo. So mga kaigsunan, walay lain nga bugiya kanato. Aron mahimo nga mapapalig-on, agakon ta aron padayonon nga mapalig-on ug padayonon nga buhi ang ato nga pagtuo ngadto kang Kristo, pinaagi lang gyud sa baton kanunay sa kasuguan ug pagtamod niini. Aron pinaagi nini mga higala ug mga kaigsunan, mapadayon nato nga lig-on atong pagtuo ngadto sa Ginoo ug buhi kini atubangan kaniya. So karon kung atong susihon, usa ka mga justification sa mga katawhan nga dili na gyud mo ila og kasuguan, dili na mutuman sa kasuguan tungod lagi kay aduna na kitay pagtuo. Karon kay matud pa usab nila ilang justification niini kay wala gyud usa ka tawo nga nakatuman sa kasuguan. O mao man ni ang ilang nga mga rason tungod kay nganong musunod pa man ta sa kasuguan. Kay bisan usa ka tawo wala gyud dayon nakatuman niini. Atong tan-awon diha sa balad nga kasulatan kung aduna bay mga tawo nga nakatuman niini. Atong unang tan-awon diha higala mga kaigsunan diha sa Lucas 18 ngadto sa 21 matud pa dinhi. Usa kini ka istorya sa usa ka dato ug batan-on nga punuan mga higala ug mga kaigsunan. Matud pa dinhi. Ug kaniya nangutana ang usa ka punuan nga nag-ingon sa nangutana ngadto kang Ginoong Hesukristo. Matud pa niya, maayong magtutudlo, unsa pay buhaton ko aron makapanunod ako sa kinabuhing dayon? Si Jesus mitubag kaniya, nganong giingnan mo man ako nga maayo? Walay bisan usa nga maayo gawas sa Dios lamang. Okay? Sa bersikulo 20, ikaw nahibalo sa mga sugo, ayaw pagpanapaw, ayaw pagbuno, ayaw pagpangawat, ayaw pagbakak sa imong pagsaksi, tumahod ka sa imong amahan ug inahan. Dinhi gi-enumerate ang pipila ka bahin sa napulo kasugo mga higala ug mga kaigsunan. So unsay tubag niini nga batan-on mga kaigsunan? Ang tubag og siya miingon, kanang tanan ako nang ginabantayan sukad pa sa akong pagkabatan-on. So klaro mga kaigsunan nga adunay nagtuman, adunay naningkamot sa pagtuman sa kasuguan sa Ginoo. Sunod nga pagpanghimatuod mga kaigsunan. So ang una nga nagpamatuod nga adunay tawo nga nakatuman sa kasuguan kadtong usa ka batan-on nga dato mga kaigsunan nga gusto siyang makabaton og kinabuhing walay katapusan. Ang ikaduha nga kining pagpamatuod nga adunay mga tawo nga nagatuman sa kasuguan. Diha sa Lucas 1:5 ngadto sa 6. Sa mga adlaw ni Herodes nga hari sa Judea, diha usa ka saserdote nga ginganlan si Zacarias sa laray ni Abias ug siya may asawa nga usa sa mga kaliwat ni Aaron ug iyang pangalan mao si Elizabeth. So kini usa ka managtiayon nga usa-usab ka sulugoon sa Dios. Ya matud pa diha sa 6 mga kaigsunan, sa atubangan sa Dios sila pulos mga matarong. Okay? Sa tubangan sa Dios silang duha pulos mga matarong. Nya dili masaway sa ilang paggawi diha sa tanang kasuguan ug kalagdaan sa Ginoo. So buti pasabot na
pinaagi sila nga pagginawi sa matag adlaw mga higala ug mga kaigsunan, sila nagtuman sa kalagdaan ilabi na gid sa kasuguan nga gihimo sa Dios. So duha ka ehemplo nga atong ipakita, ipahibalo karon kaninyo nga adunay mga katawhan nga naghatuman gyud sa kasuguan sa Dios.